Subay sa tinguha nga mamahimong sa ka-drug-free workplace sa mga opisina sa provincial government sa Davao Oriental, usa ka surprise drug test ang gipahigayon ato sa Monday flag raising ceremony kagahapon. Pinangunahan mismo sa amahan sa lalawigan Gobyerno Uy, mokabat sa 1,500 employees ni undergo kini sa drug test through urine sample. Pinagi sa mga operatiba sa Philippine Drug Enforcement Agency CONPIDEA, ilaong sa Executive Order No. 1 Series of 2024 sa Dangerous Drugs Board, tinguhan ining siguraduhon nga ma-establishar ang matuod nga drug-free workplace or environment sa tanang buhatan or ahensya sa gobyernong probinsyal. Tumong niini nga mamahimong epektibo o produktibo ang tanang mga kawani sa probinsya din kadtong magdumili sa pagpatest, apil ang kadtong magpositibo, mag-atubangon niya o pertinenteng administrative sanctions subay sa Section 60, Article 124 ilawom sa Local Government Code. Gawa sa testing ingon man corrective measures, ipatuman usab ang Substance Abuse Awareness and Prevention Program, Employment Assistance Program ug ang kampanya kontra sa pagpayuhot sa mga solvent o volatile substances ilabi na diha sa mga menor de edad. Kahinong duman nga katapusang drug test sa mga trabahantes kagamhanang probinsyal sa Davao Oriental, Gihimo niadto pang tuig 2021. Alang sa Newsline Philippines, June Duterte, stay safe.